Akong bari. Guys, masumbundang natang tanan. Najong buntag, guys. Ato Najong meron adlaw. Sa gibo mi karon guys, atos puti. Atos ibabaw. Unja. Ang mga kuyas, bili na sila kay way mukuan sa mga buhion. Kabaw og sa baka, napay mga kanding, delikado og way mabilin dari kay init ra ba. So kami ray mga to guys, dato man paylo ka tawo nga gi suhulan katong na ay hali nilas lugi mo man to gi suhol katong. Ato meron guys, sa ipitas kim-kim karon mo diog mo kukok. Di morag ong wakwak. Dili na kailan nanay ha. Okay. So mato meron guys, atos puti kay mag tagibur hala na nagharilon puso. Zaghang kulo guys, imbis nang adeng-agen kanina, sus pagsusi na kay nahumok man. Nahinog na maghang kulo ganiha. Madeng guys kay humok naman ka aso. Tora to sa bag dai sa tong charger dai. Di ah. Humok naman siya. Wah. Humok na. Humok naman ang kuan mo rin. Mazo pa hang gideng ag ni Dajun. Humok naman siya. Tay isa anjay naguli na laman na madeng agan guys karon di ah. Humok man siya. Wa na lam na deng aga. Katong nabilin man lang to deng aga nan sa inang uli namo. Palit na naman may og kuan kanang paan para ma-snack sa mag sagibo. Pahapit na naman may paan atos bikiriron. Takits tara to guys. Maglampas ta. Palit sa may snack guys sa magsagibo. Shakoy o kasi nga anda ring panaday. Asa? Atis. Atis oh. Atis o shakoy. Pa-snack sa magkuan. Kung lamiin po rin. Cheese? 100. Okay. Guys, padung na may ibabaw. Daanas pa pag-abril o kuan. Pa-snack nila. Dakong pan, tubig. Hindi pang uhawon. Ito. Muna rin mo suong ugira guys na naghana ka zog armas. Armas. Ipapag-abril nagtikas og sundag ako nagtikas og lagaraw. Na guys, lagaraw pa more. Wasa yung pagring-giring na rin pangatang karoon yung matigbasan. Kasi papag-abril nagdas sa glujanan. Ha? Ang humuta ka zo. Perfume. Kubati pa dahil kaya magsagibo taron na to si babaw. Yes no. Para mahinlo to na to nga tamnan og lubi. Tamang tanang manggod ko nas papagabril itong lubi guys. Kato nga mangipang pangazog hapon nga tugkan. Mo to ipang tanom dadha guys danas akuanan hinluan. Kuwangan paday ko na itong mga tugkana guys papagabril guys. Pila man day ka buok gab? 200. Mga 200 ay ko nakabuok guys. Nasagamang tugkan nga napangadyo kay 20 raman kabuok. 20 raman katugkan itong amang napangadyo. Kaya bahin-bahin man ni kapitan. Manguha na laman tapa. Malit na laman ta ka ng mga nagbe. Namadyo ng sa junday ni pamuteng ba. Yes no. Mamunga mga ni kaluyan. Amarang ibilin si Kim-Kim nilas nanay. Toras Kim-Kim sa ubos. Las mother. Ang mga kuyas. Toras sila sa bahay guys. Wala mga uban na kay ang mga buhiin. May mo pasilong. Nasimba ko. Kuan ba? Sabuda ng kuan init. Delikado. Nahimpas sa itong mga buhiin. Tao. So kameras papagabril nga rin. Diyan naman po yung duha kabuk nga naglampas. Nagisuwan. Diyan naman si babaw guys. Toras sila naguna ito ubos. Tanaw naman sa ganan kasi bakong sa nga mananap. Nami na ni danig mahinlo na pa na. View na ni danig mahinlo guys. Uy, Ginoo. Uy, nansabay. Tanaw taon na agyanan pa dito. Tanawa lagi na tagak na katong baso. Ha? Tagak-tagak na lagi yung baso na.
Pang-snack na mo. Dari. Huwag ko kasuot sa ati para pa dir. So, kita. Di Uy, nanahinog. Nanahinog guys. Uy. Nanahinog. Ay, kalami. Ay. Nanahinog guys. Nganta ngaan. So dari may mag pwesto guys. Karena landung man. So nakailaran nila. Pagkaan sa lansijang. Ito. Pagkaan sa langgam. Lilita basig na mga hinugdan ni Bajabas. Kanakapag na makubajabas dito. Darita. Okay. So din na guys. Saga mga danga. Snack nila. Ga. Napay ice. Kampol mig ice guys. Kaya mga ibutang daris. Kanang na ay kulman. Nan guys dali mga ibutang na. Ada pa ilang soft drinks. Papipsi. Napay soft drinks nila. Okay. So, manan eh. Si Papa Gabriel nagdaog dujanan guys. Kaya mazo nang naima dujan-dujanan ba? Bati dong. Magdujanan dong. Harong muta dia. Kansa ko. Nganta. Saka hila. Ito sa katugbo. Oras. Ting snack nas nang kuan ga sa gibo. Nagsagibo naman sila tos ubus. Ako yung pag abot na mga 9 kuan na. 9:40. So ting snack na. May guys. Yan. Hindi ko dala basig na mga hinog. Kaniyang gamitin guys ka maglampas meron. Yan na. Pawai sa may kadya kay grabeng hangatan to kada tos na ito karon. Sa lami ang pistol man lagyan ng bulak pa dir. May ang pistol ay dujanan. Nga sa Tabajabas. Padung na lang tukad. Ay, ay. Ang snack sa. Kamadyo ng kusgan iniglampas ba? Hagbas sa sagbot. Tao tagis ang dujanan no. Nao lamig dujanan. Lagi bugnos wakwak. Ano pa nakagisi-gisi na mong dujanan? Na gisak na. Sanoy? Sila yung mga nagsagibong na. Ha? Hello guys. Gibuta kay panggatas. Ang gatas lagi yung taon. Ano mag Snack na. Snack na karong kusgan nig hampak sa sagbot. Ito. mawir pwede mo gab. Mawir ba? Di mo tabag mawir loy. Nagkuha man yung kahoy. Garaan si kaloy. Ayun kuan. Okay ra na may ngani. Kanang nagbu. So na sila dara guys nagkuan. Nagsagibo ni balhin. Kasi Papa Gabriel to tos ubos. Manghaling sa kuno sila tos ubos. So ari ko na rin nila. Ako malampas si Papa Gabriel kay to man dadto kana nugdub siya. Naglampasan. Siya kita nagsaging ito ah. Tundanan ni daddy sa una. Kaya na rang mga labong nga. Kakahudan na. Oh, nakakazo. Sila kailadan ni. Ya. Sama ni. Uy, tawa guys. Og bagjang. Kana na. Namo ka nakita ni nga ni nangaon sila ingani. Nangiputod ba kanina? Muro jag unod uguan karlan. Dami daghang kahujon. Ay guys. Kahujon nun. To sila dadto to. Tingnan to. Tanaw ba jamuhan jag simbakong na mananap. Loy basin jag na putjukan. Basin jag na bujog. Na tabuan og putjukan magtanaw mo. Ha? Na. Dubdub. Yung kumpiyansa kaya delikado. Dara ko dapat yes.
Bagzang. Na meron man kuan ba sa gibo kay init. Kasi babaw. Niluan na sa pagamay. Hadto kong suot sa labong kasi makon sa ngihas. Masako kang kuan guys. Kanang himuong pangkuan ba. Ay nga na ba? Taka. Kahit karong dito makagunit o mananap. Hoy. Baron. Tapo ko na madari sagbat kasi Amazon ining ladja dubduban. Karon di na mga buhi bagbalik. Kapo ako si kuglubido ako buok di ah. Nako na po kan do ka buklubi sa tugkan na ya. Tugkan na siya. Dahon sa ujang. Nagasagad ang karna may pangpandong. Si babaw. Ay. Uy, nukor mo panagdag. Ang baga ang magagadzog dagum. Baga kadzog dagum. Mazunon pa kay landong. Ilaman mo. Wala. Uwa na mas laing lugar. Malik. Takong dahon na to guys. Dito ah. Paso-aso. Bantay lang parang agi-anak kasi bakong na mananap. Uy! Ang panagdag. Ang panagdag guys. Dakog dahon karon na may ipang tabon sa mga bag. Mga sanina na to, mga basa. Tako paglimpihon guys na ah. Pagkaduk sa gibuon. Hoy. Tulusan. Dali na mayutog. Ito pa di magluto. Grabing daghana jud ay lubidar na nga bali na. Sus kana na naman nagibarag. Mo lima na naman siguro ka buok. Sayang. Tabi. Hoy. Pegngan. Tabi, tabi.
Tabi-tabi. Nanay. Kuha na mo. Sana. Na. Sakon, nagagon. Nag-anam-anam na na. Lihik na magand siya. Uy, sus Maria. Putod. Sakjan siguro nila ba? Ha? Sana? Eta. Dari. Ika? Mana? Mana ka dod? Ako managdari. Bitik man si. Ah.